Sa among balay, tulong mi nga gapuyo, kauban akong igsuon nga babayi ug akong lolo. Gibilin mi diri sa among ginikanan kay manarbaho sila sa laing lugar. Usa ka gabii, pagkahuman namo og panihapon, nihangyo mi sa among lolo nga usa mi matulog, magpastori usa mi. Lolo, storyahe pagod mi sa inyong kinabuhi sa una. Tuod lo, kay niingon si mama nga sa una kuno, layo kuno mo kayo og gipuy-an, nya alabatan pagid kuno ang dalan nga inyong ginaagian. Sige. Unya, human na day mong panutbras. Oo lo, dungan mi duwa. Dayon didto gasugod ang istorya. Sa unang panahon, kapuyo mi sa baryo Mansa. Kung diin, dito mi sa pinakalayo nga ngiop nga lugar. Dito mi gapuyo sa imong lula ug mga igsuon ni mama nimo. Kada adlaw nga Huwebes, among suguon silang mama nimo ug papalit og bugas ug sudanon dito sa Daplin Karsada nga kumprahanan sa mga tao. Usa ka adlaw, hapon na namo silang napaangat dito sa kumprahanan. Dayon, pag-angat nila, naa sila'y nahinagbok nga gulang nga gasungkod ug isog kaayo ug nilantawan kanila. Nangahadlok silang mama nimo, mautong gadalaganay sila nga gapaangat. Naabot sila nga kilom-kilom na ug tungod sa kadaghan og tawo, dugay silang nakapalit. Samtang galugsong sila papauli, abi nila ug wala na tunggulang, apan sa wala nila gidahong naara gihapon. Ang gulang nga gapungko sa daplin sa dalan. Ug tungod kay siot kaayo ang dalan, inigagi nila, muduol jud sila sa gulang. Pero bisag hadlok na kaayo sila, gapadayon ra gihapon sila og lakaw tungod kay wala sila'y laing maagian nga dalan. Samtang gapaduol sila sa gulang, nakatimaho sila og langsa, ug didto ilang nakita nga ang gulang kakaun og hilaw nga isda. Nangahadlok silang mama nimo, ug gadalaganay sila papauli hangtod naabot sila sa balay. Natingala mi ni lula nimo nga luspad kaayo sila pag-abot. Dayon, mautong nitugan sila ug unsa ang nahitabo sa ilang pagpauli. Human nilag istorya, naay nilagubo sa among atop nga ragnaay langgam nga kapakapa sa atop. Nangalisang silang mama nimo, pagkaugma ato, among nabalitaan nga naay mabdos nga nakitaan nga patay na ug wasag ang tiyan, ug among gituuhan nga ang aswang ang gahimo ato. Pila ka gabi ang nilabay ug nagkadaghan ang biktima sa baryo. Maunang na desisyonan namo ni lula nimo sa una nga mobalhin mi og puyo diri sa baryo Mayon. Ug maora na ang akong istorya sa among kaagi sa una. Ug diha natapos ang istorya ni Lolo. Halati, nangbarot akong balahibo, makahadlok kaayo. Maugani, namugnaw ko pag-ayo. Kalibangon ra ba jud ko? Kuyugi ko be. Hala, si ate, usa mo ingon nga kalibangon siya. Nga humana og sulti si Lolo sa kahadlukan. Ganiha unta to, oy. Kabalong karon pagid ta kalibangon. Ug nanggawas mi ni ate og mga tumi sa CR. Dira ra ka sa gawas sulat. Ayaw kong biyai ha. Pagdali bayat ti ha, kay nahadlok na baya ko kaayo.
ug samtang gahulat ko sa gawas, nikalit og kusog ang hangin gawas sa CR. Ti, pagdali dira, kay bugnaw na kayo diri, biyaan man tikaw ron. Natingala ko, mawala na ni Tingog si ate. Nabali naman unta na akong syagit. Ba! Ah, abat ka! Ate, uy! Kabalong tigpangapi ko. Nawa, di ba kulba kaayo ko? Dili na jud ti kaobnan sunod ba? Sus, kauwi ba ani uy? Nimo. Dili na gyud ti kuyugan sunod. Bahalag makaigit pa ka dira. Nanulod nami ni ate paingon sa kwarto. Pagsulod namo, nangatulog nami diretso. Pagatiod-tiod ana, nakamata ko tungod sa mga lamok nga gapalibot ug diha na ako nabantayan nga ang among bintana wala di ay nasirad-an. Ay, ambot! Wala man din ni sirad ini ate, uy! Nibangon ko ug niduol sa bintana kay ako na untang sirad-an. Pagbira na ako sa bintana, nakita na ako ang gulang nga creepy kayog nawong ug isog kayog nilantawan. Ah!